So sa ka. Ano pa daw sa kaagi karon? Mugini sa kababay nga nagpuyo sa San Fernando, Cebu. Nga tumatatampo nagdasingan nga mayet. Happy wedding anniversary, Han. Happy wedding anniversary sa Dan. Unya, naman tayo trabaho ron. Sa weekend na tayo mag-celebrate. Okay rin mo? Oh, Han, uy. Mas maayos sad kay dili ko ka-absent rong adlaw, good. Good. So, sa gusto niyo mong buhatan na to sa weekend? Gusto ta kung mag-outing ta? Okay, sige. Mangita ko atong kastayhan no weekend, ha? Kanayang naipul o nasa idagat at the same time. Sige, ganahan ko, ana. Han, kanais din hi. Niluti ka mapilig lugar da. Siyempre, dapat special tanan para nimo. Thank you, Han. Dali na. Ipahimutan sa tanin na atong mga gamit sa kwarto. Sige, Han. Wow! Napuno sa petals ang kwarto. May bouquet of flowers sa bed. Oh, Han, thank you. You're welcome, Han. Nagustuhan ni mo? Of course. Swerte, kit kay ko nimo. I love you so much, Han. I love you more, Han. Ato sulito na ang atong time ugmayo. Kay by Monday, for sure, balik na sa tas normal. Maog yun. Nalingaw ka sa tong staycation? Lingaw kayo, Han. Thank you, ha. Why sa payanan? Anything for you. Han! Pagbantay! Oh. Mayet. Mayet pagmata na. Palate kasi mong klase, oy. Nak, Saan naman oras, ma? 6:00 pasado na. Mabangon ako. Ma! Asa mo mga sinina ni Joshua Dennis Cabinet? Nak, akong gibutang sa karton gahapon. Ano naghilabot man ka? O sabi sa loobo niya ron nga imo magipangkuha din eh? Mayet, dawatan na lang. Wa na si Joshua. Dili, ma. Buhi pa siya. Buhi pa kung bana. Wa siya mawa. Nak, dili ka gin maka-move on kung dili ni mo dawaton nga wa na siya. Buhi pa lagi siya! Buhi pa siya! Buhi pa kung bana, ma. Buhi pa siya. Mayet, nahibaw ko nga hangtod karon. Labas pagihapon ang mga panghitabo nimo. Pero nak, nahibawsat ko nga dili makagusto si Joshua nga nag-ingon ani ka karon. Dili niya gustohon nga makita kang magmiserable tungod sa iyang paggawa. Sakit kaayo, ma. Bisan pila nakabuhay nakalabay sukas na hitabo ka disgrasya na mo. Pero ang sakit nga gibati na ko itong higayon,
Nawalang gihapon ang kasakit nga akong gibati ron. Nak. Unsa kay maayo kon. Mo file una kag leave. Nagkinahanglan kaayo ka, anak. Husto si mama ni mo, day. Sukad lang nga nahitabo ang disgrasya ninyo, no? Wagi ka mo file og leave. Mura ba giisip lagi hapon nimo nga normal ang tanan? Day, paglingaw-lingaw para mawai mong gibating kaguol. For sure, makasabot na ng atong principal. Pero, kinsa may musab na ko pagka-maestra kung mo file kog leave. So, ayan ako volunteer kung masagot siya. Ayaw na pag-unahon na anak, good. Ang mahinungdanon nga mo take o nakag-break. Salamat, Day. Suwayan ako. Morning nga resort. Si Day nag-celebrate ping show sa mong anniversary. Before nahita po ang disgrasya. Mayet, Oh, Jeric? Niya ka? Sadyang nagkalisod si Kuya Joshua. Nakay kayong pasagsulti na ko nga dili daw ti kapasagdan. Mao ba? Mayit niyara ko ha. Para sa sobrang kaguol. Di makaayo na nimo. Salamat, Jeric. Onya, kumusta man imong bakasyon? Okay ra. Nakuha ng gibati kong kaguol. Maayo hinuon kun mauna. Onya, unsa man? Dinner ta? Ha? Libre na ako. Mayet, Oh, Oh, Jeric, niya ka? Oo, aron ko haunta ka. uy! Ikaw, ha? Kinsa na? Amaw, mangudis akong bana, uy. Mauling parehas kay Gnaong, no? Igsuon din na niya. Oh, day pasensya na. Next time na lang ta, ha? Sige, day. Amping mo. Kanya, saman, nalingaw ra ka sa salida nga itong kita naman sini. Oh, Jeric, salamat, ha? Uy, sa pa yan. Salamat po nga di ka mo balibad sa kong mga invitations. Ako may angay magpasalamat ni mo. Kaya nakakapirmi para lingawon ko. Sige. Mamauli na ta. Thank you. Uy, sa pa yan. Mayit, kidiyot. Ngano? Kung manguyab ko ni mo, doon na kako'y chance. Jeric. Mayit, nakagusto ko ni mo. Jeric, nakalitan ka lang. Doon kay permitang magkuyog. Ayaw kalimot. Bana ko ang imong magawang. Pero mag-usa na katuig sukad siya nawa. Patay na nga akong maguwang. Pero buhi pa si sa huna-huna o kasing-kasing. Ako, bisag ka usap ha. Huwag yung kumusot sa muna-huna. Jeric,
Mahit na ibaw ko nga may pagbati ka sa dako. Ayaw pug niya ang imong kaugalingon. Mahimo ba? Ayaw ipamugos imong kaugalingon? Kung magpadayon kag gihapong ingon ana, mas maayo pag mauna niyang katapusan natong panagkita. Or better yet, dili na lang kita magkita. Mayeta. Wa na lagi ko makakita ni Jeric din sa eskwelahan nga kuhaon ka. That's odd. LQ mo? Ha? LQ? Hello? Eyes can't lie, no? Lahira gid ang kalipay sa imong mata every time kuhaon ka niya din sa eskwelahan. Day. Naunsa man ka. Ngano pang murag naguol man ang naong nimo? Ma, May problema? Sultihi ko. kuan manggut ma. Si Jeric ba? Nganong kahibaw man ka? Sukad lang nga wa na ko makakita ninyo nga nagkuyog. Nawa ang kalipay sa imong panagway. Sayop man mata ba? Nak, kanus ama na himong sayop ang mahigugma. Way sayop sa duha ka tawo nga nagminahalay. As long as wa mo'y laing tawo nga gipasakitan. Pero ma, manakonsensya ko. Wa na ang imong bana, anak. Naakay katungod nga mahigugma og balik. Ang angay nimong masatagan og bili. Ang tao nga buhi ug kanunay nga naa para nimo. Kay ining tungura, nahibaw kung siya mao'y mas nasakitan karon. Ma, Mubo ra ang kinabuhi, anak. Choose to be happy. Mayet? Niya kasamo? Jeric, sorry. Oh, Sorry sa akong mga nastorya. Siguro, in denial ako sa akong na-feel ni mo. Mura kong nakonsensya nga sukad pagkawa ni kuya ni mo. Sa dihang kanunay na anak ka, so na itong mga higayon na debate kong kalipay o balik. Mayeta. O dili na ko madawat nga mao ng tinuod. Wa ko'y kaisog nga moangkon sa tinuod. Buot mo ipasabot nga. Parehas nag-na-feel do, ha? O, Jeric. Nakagusto sad ko nimo. Mahal kita ka. Mahal sa tika, Jeric. Salamat nga niabot ka sa akong kinabuhi. Take me to your heart. Show me where to start. Let me play the part of your first love. All the stars are right. Every wish is 3 years after nga nagkauyab ming Jeric, nagpakasal dayon mi. Og swerte kaayo mi, kay wa gid mi nakaproblema sa akong mga in-laws. Gani, supportive kaayo sila namot ni Jeric. Sa pagkakaron, tulo ng among anak ni Jeric. Dinhin na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Ano ba daw sayang kaagi karon?
Mo kini usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Mirel. Uban na lang lagi na ako. Magkakita rin ka ditong trabaho. Dok, kung palagi kaya akong experience din eh. Na minimum requirement of year experience nga kinahanglan una ako maka-apply og trabaho dito pagka-doktor. Lain lang sagod nga trabaho. Dili mahimo. Ano gun kayo kung undang ko din sa akong trabaho? Di mo ta kung gusto ba nga makalagyo ta. Dok, maskin ako mansad. Sige lang. Uhon ko maoki na maapas ko ni mo dito. Isaad na ako. Pero dapat, isaad na ako ha. Nga everyday ang atong communication. Dapat, mag-update ka na ako, permi. Sige, Meryl. Kano sa man imong flight? Kumusta man ka diha? Di kinigaw ni mo. First time ba yan ako nga nagkalagyo ta. Huwag kumanan. Ingon man sad ko. Basta ayaw lang gitalimot og panawag na ko, permi ha? Basin ilisa na unya ako nimo kung makakita kag lain diha. Di na may tabo, Meryl eh. Di mahal kiti ka. Mahal sad kaayo ti ka, Dok. Dok, nganon dili man na may tsura imong naong. Ay ra ko tagda, Nurse Sam. Okay ra ko. Sa imo na sa bang long time boyfriend, no? Nga naa sa gawas, no? Ambot ba? Nagadugay, nagkawa naman siya klaro. Sa una, sa diya pa doon pa siya malarga. Maayo kayo namang sabot nga mag-communicate me everyday. Pero karon, tagsa na lang kayo siya ma-update na ako. Uy, mao ba, Dok? Oh, basin og busy lang. Dapat mapahibaw ko ta siya. Layo gud mi. Saan ako pagsiguro nga, wa siya mga binuang nga gibuhat na ako, diba? Doc Meryl. Doc, narabay medical mission sa usa ka province. Nagkinahanglan sila og volunteer nga doctors. Basi ganahan ka. Mao ba? Sige, go pa na. Pero, sure ka, Doc? Sa ako na bang naibawaan, wala ba ko ni klaro ang signal dito? Basin unyag masamot og kalisod inyong communication sa imong uyab, Doc. Okay, Sam. Pag naglikay pa siya in the first place na dili ko mabala ka, dapat nga update na uta siya na ako. Pero wa man. Unsay, buhat mo pasabot, Doc? Tingali. Sabto na lang na ako nga basin na nakakita na siya glaing dito. Hinoon. Gipangandaman naman sa ninako. Maong dili siya ingon anak kasakit para nako. Doc. Mas mayo pa tuod, Doc, nga mo-volunteer na lang tuod ka. Para ma-divert ang mong huna-huna. Mao gini nasa huna-huna, Nurse Sam. Linot ko din sa probinsya, no? Lahi ang kapresko sa hangin. Maolagi, Doc. Snacks sa Doc, oh. Para masudlan ang imong tiyan kay ganina pagid ka mo kaon. Sam, kanina laki nga nagdaog kamera. Kinsa na? Kuan, Doc. Sa ako na ibawaan, murag volunteer photographer man sad na siya din, Nga na di, Doc?
Ganina ram ko kung nakabantay. Murag kapila na ko nagipicturan sukad ganina. Mao ba, Dok? Uy, gwapo na ba na ako photographer, Dok, oh? Basig type pa niya, Dok. Unsa? Hala, Dok. Padung sa din ni Dok. Oh, Hi, Doc. Pwede ba ito mo picturean kamong duha sa nurse nga close-up? Ano kung kayong lighting good? Golden hour naman good. Nice kayo yung angle din hindi pita, oh. Kay naigigil mo sa sidlak sa adlaw. Na, ganahan kami mo posing, ana, kay gwapo man ang photographer. Ayay. Ako rin si Kian. Ako si Nurse Sam. O kini si Doc Merel. Nice to meet you, Doc Merrill. nice to meet you, Sad. Kumusta na kasi, Dok? Huwag man lagi siya magparamdam na ako bisag kamay. Hi, Doc. Coffee? Oh. Thank you. Nagirasara mo kayo ining bangka nga naka-standby. Dinis baybayon. Wa lang. Gusto lang akong mag-inusara. Sorry. Nakasama ba ko ni mo? Unta. Pero kay niya namanggit ka. Poreg, nagkinahalagi ko kay istorya. Sige, Doc. I'm all ears. Kay ba ka? Na ako'y long-term relationship. Anya, engaged na pagkit ni. Mau ba day, Doc? Pero last month lang siya nilarga. Okay pa man namang sabot pag-una. Nga, everyday dapat ang among communication. Okay pag-una pero suddenly, wala siya magparamdam. Mau day. Makita mo si mong panagway nga murag naging nakasamok ni mo. Pero gwapa magyapon. Wakit tayo makig-joke ni mo, ha? Tinuol tao, Doc. Gwapa ka. Anugon kayo kung pasagdan kasi mong uyab. Kay ilogon tagit ka. Kian. Uy, Doc Merel, ha? Sige na lagi mo kuyog anang gwapo nga photographer nga si Kian. Ikaw, good nurse, Sam. Friends to me, uy. Oo, takibaw, uy. Basi day og malovers mo pohon. 1 month na beta din eh. Why signal so wag tay laing lingaw, di ba? Ikaw, good. Og Doc, dili ba na lisod igug maong tawhana? Kaya aside nga gwapo na, murag buutan bagid sa akong tanaw. Nurse, Sam. Nga naman ka. Kailangan ba rin magpangag ko? Alangan. 1 week and 3 days naman na din eh. Minahon ko na mo. Kian. Muna tinawad, Doc Mer. Ginahan ko ni mo. Ginahan siya kayo. Unang pagkakita ko na ako ni mo. Wala akong makasapos akong kipatay. Ay. Kian. Tutok mo ka na ako. Kian, dili ka kini. Tingnan ko ni makita na ito. At ito sa kwarto. Last day na nato din sa probinsya. Mingon ko ni mo.
Ingan man sad ko kiyan. Thank you. Meryl, wabag niyo ka chance. Sa tinuod lang, dili kalisod higugmaon kiyan. Pero gusto na akong ipakita ni mo na ako kung unsagit ka kaseryoso na ako. After this, if same lang gihapon mong consistency and effort para i-pursue ko, then, maybe. Sige. Panikamutan ka. Wow, lahi ra gid og smile, no? Lahi ra gid ang smile nato basta sige tang padad-an og buwak dinis sa ospital, no? Nurse Sam, ikaw man di ay. From Kia na pod? Oh, Ay, grabe. Pero tempa, sige siyang pada og buwak nimo pero wa pa gid siya wa pa gid siya makikita og balik in person, no? Sukad atong last day sa atong medical mission sa probinsya. wa pa. Nga naman? Ambot. Nag-agad naman sad ko niya. Oh, basin o busy pa siguro siya. Sige na lang, uy. At least naa kay buwak. Magusto na kasi man nga. Wala na siya magparamdam na ako. Grabe. Nadaan na sad ko sa mga sakad. Dili man kitingali ko swerte ni butanga. Wa may lalaki nga willing i-fight ko. Dili na ko. Dili na ko mutuo pa. Ha? Nikalit sa gawa? Oh, Sam. Dok Meryl, Dili na ko mutuo pag lalaki, Sam. Dili na ko magpanda. Dok? Meryl, Nauli na day ka? Meryl, sorry. Sorry kung kalit kong nga na magparamdami mo. Pasilo ako, please. Magbalik ta. Nagtuwa ka gingon ana lang ka sayon? Naibaw ko. Naibaw ko, Meryl. Mahal kita ka. Ug di na ko kaya gumawa ka na ako. Kung hatagal ako ni mong chance, isaad ako. Pagkaslan na ka sa labing madaling brown. Dok. Meryl, thank you nga giyatagan ko mong chance. Salamat kayo. Ako isaad mo. I will make you a happy wife forever. Please, Dok. Dili na ko gusto mga saad. Buhata. Oh, Meryl. I love you. I love you too. Asa naman is Dok, uy?
Wa man naabot. Igutom na ba ko? Oh, uy. Nabi, photo exhibit din sa mall? Ay, magaling ako sa tanaw-tanaw, Bi. Uy, kanina ito mga kuha sa pictures. Kadiyot. Kining babae nga naglingkod sa bangka. Ako man eh. Dili ko malimot. Kadaning na-medical mission sa probinsya 5 years ago. Interesado ka sa mong picture, ma'am? Dong, kining nagkuha ni nga picture. Kinsa? Ay, sa ako ni Uncle, ma'am. 5 years ago. Pero wala siya. Namatay si Uncle Kian, ma'am. Unsa? Unsa yung dito matian? Leukemia, ma'am. Ang rason nga nung ako nang gi-appeal nga picture din ni ma'am, tun kay mato niya katong sigyan pa siya dialysis pa. Sa tanang kuha ko nun niya, mao ning iyang pinakapaborito. Unsa? Sakit kayo na wala nga katong time nakalit lang siyang nawa ug wa na magparamdam nako. Naglisod na tingali siya sa iyang sakit na leukemia. Ug dili lang siya gusto nga mahibaw ko. Sa tinuod lang, nasakitan baya gid ko tong higayon na kay nahug na gid akong pagbati ni Kian ato. Pero tingali, dili lang gid kami ang gitagana sa Ginoo para sa usag-usa. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa General Santos City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Liam. Bay, doon natay charity concert nga pagimuon. Asuman, takar ta? Ako, go na. Kana pa, makatabang ta. Sige. Sige, ulad. Yan, usap na. Kwan, mo-update sila next week. Mo-update sila na to sa full details. Actually, naghantang mga banda nga mutukar ana nga event. So, anaman ta. Mas maayo tingali nga mag-practice ng mga bagong kanta. Wait pa. Bay, kupahan na nakaway og dress ko. Kisa na. Aw, kana? Usa na sila sa ni-sponsor ani nga event bay. Anak ng politiko. Mau ba? Oh, sige na, andam na mo. Kita nang sulod mo tukar. Hi. Pwede ba pa-picture? Ako? Oo. Ganahan ko si mong tingog good. Lo, maikog ba sa ta? Kinsa mo ko para mo balibad sa mga gwapa nga sama nimo. Ay, sus. Magatik pag yun. Tuod ay, basin. Pwede ko makapangayo sa mong number ni Guman. Sige ba? Kana pa? Ampay ka na ako? Di man. Hagbay ra kung naghuwat ka. Nga manawag ka na ako. Kumusta? We, naghuwat gid ka, tinuod? O lagi. Gabay na nagtuwang, madanag ko nimo ba?
Pwede ram sa tinudoon ko. Nanguyab sa day ko. Nga no, kung manguyab ko ni mo, di nakakakoy chance? Oo, no? Aside sa gwapo ka, pinit pag ikagtingog. Pero lang, dili man ka ka-chicks, boy. Uy, di, no? So, ay gana ko. Makita mo kung unsa ko kaloyal. Panguyab sa. Sure ka? Oo, lagi. Sige. Pero, bate kayo kung ani ko manguyab mo sa cellphone. Dapat, in person yun. Mas deserve na mong panguyaban sa personal. Uy, asa man ka? Kanong ka-spotting ba nimo? Nakoy date, ma? Ka-date? Mm. Kinsang anak? Kan. Pohon na lang, ma. Ha? Pohon na lang. Pohon. Basta, iyan akong sugton. Tadaon ako siya din, aron ipaila-ila ni mo. Ato na ko, ma? Nahala sige, amping ha? Pasensya na kahanga. Hindi ko nakikita ni mo. Dinhi sa resto bar, dinhi sa usa ka hotel. Nibaw na ka. Ay, kabala ka. Nakasabot ko. Siyempre, anak ko gag politiko, so, di gid pwede nga mo adto kag mga lugar nga daghang tao. For your safety na lang, sir. Thank you kay nakasabot ka. So, mag-order sa ta? Sige. Pasensya na ka, Angela. Di kayo bugnaw nga akong sakinan. Wapaw ako mapatan na agad. Okay ra, uy. Uy, kaso. Maikog sa tanim mo, eh. Ay, huwag ka ikog. Naunsamod ka. Asa mo gusto mo ito? Magitabig to pins dagat na. Bahalag. Dinhila ta sud sa imo sakinan magtambay. Sige ba. Okay na ko. Nako na ibawan. Ato to dito. Gitutukan magud ko nimo. Walang. Happy lang kay Kuran. Nindot sa feeling niya. Atas, the prince of Bayon niya. Napagid ko'y kuyog na gwapa. Panguyab din ang imo. Pwede ba kumuyab mo? Well, karon pa lang. Gisagot ati ka. Ganoon? O, lagi. Liam. Pwede ka niya gida sa ila aron ipalayla ka sa iya mga ginikanan? Wa pa man ba? Uy, iskulti siya ta. Mo lagi. Sige lang. Ako siyang pangutan sunod na mong kita. Liam, sorry. Pero dili pa pwede. Nangitap ko og timing. Unsa? Nga nung kinalang mag-timing? Tungod ka dili ko gustong masakitan ka. Unsa'y masakitan? Unsa'y buti mo ibasabot? Liam, sa gamay pa ko. Arranged marriage na ko sa kong ginikanan sa lalaki nga gikan sa pamilya nga. Mga negosyante. Og naay dakong impluwensya.
Unsa? Og mo ni hinungdan nga liit kong iabot ron. Sorry, na family event ganina. Dili ko makaikyas dayon. Ug na ang lalaki. Mo ba? Oo, Angel, nga no, mo ka musulti na ko, na. ako musulti ko nimo. Manguyab pa paghapon ka nako. Nabing mausap, wa man, diba? Mga tubang ko si mga ginikanan. Akong ipakita nila nga seryoso ko nimo. Liam, Mahal ti ka. Suwayin na to. Nang mama o papa ni mo nga bisan ingon ani lang ko. Kaya ti kang barugan. Liam. Di ko mo sugot. Sir. Wa ko makiistorya ni mo. Pa, Kung magpadayon ka ng tuhana, wa kay makuha na mo bisan kamay. Angel, patuon na mo ni Papa ni mo. Na mi lalaki nga gitagana para ni mo na. Mas bagay mo ato. pero ma, wa ko'y gusto ato. Si Liam akong mahal. Pagpili! Mupadayon ka ng lakiha o mulayas ka din hinga wayda bisan kamay. O magpakasal ka ni Christian o magpabilin ka din isbay. Pagpili! Mahal na ko si Liam pa. Bisag karon lang. Pasag di ko ni magmalipayon nga dili makita sa kwarta. Angel! Sure bagid ka ning gibuhat mo? Okay ra ka din sa amo? Layo ra ba yan sa imong nandan? Mahal ko ni mo, diba? Og matod ni mo, kaya ko ni mong barugan. Oh. Buhaton akong tanan. Aron akong mahatag ang karuhay nga deserve nimo. Mo na, Angel. Murag delikado nga mahunong akong tukar ni kay di pwede ang tabok-tapog ko tungod na ng pandemic. Way makagawas. O, unsa? Ay niya magunsa mataan ni. Napa mo nilong ko'y tinigom diya. Pero, maragi. Kinahanglan na itong tipiron kay wa ba ta mahibaw kano sa mabalik sa normal ang tanan. Liam. Nak, wa ka na magmahay si Angel sa iyang desisyon. Gagitalikdan niya iyang pamilya o giuban nimo? Ambot ma. Tagsal mo gud siyang mag-istorya na ko. Wa ko may baw kung usay na asod sa iyong una-una. Liam, Angel, nganong mahipos mo kasi mo magamit? Mabalik na ko sa amo, Liam. Angel, Sorry. Pero tungod sa panghita po karon, na-realize na ko. Dili din ako kaya i-give up ang tanang butangan na andan ako para lang nimo. Mahal ti ka. Pero dili igo ang gugma lang, Liam. Angel, hatagi ko kigayon na, please. Patas ipang imong pasensya. Isa ka na ko. Hatagan ti kag maayong kinabuhi. Sorry, Liam. Pero hugot na akong desisyon. Mabalik na ko sa amo. Ug salamat sa tanan. Angel. Nagkabuwag rin ni Angel. Og 3 years after gikan sa mong panabuwag, nakabalita ko nga gikasal siya sa lalaki nga gibuya sa mga ginikanan niya. Gusto ko na ako nga i-fight paunta,
Pero wala ko'y mahimo. Tungod kay minyo na siya. Dinay na lang ko to. Daghang salamat, Amen. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Santa Maria, Davao Occidental. Ang atong matatampo nagdasingan nga Hernan. Oh, Hernan. Muna niyo. O, unsa man di pa? Cellphone. Lo, sure ka pa? Nga ako na ni? O lagi, imo na. Ako lang gipalit aron na kay magamit sa mong pagskila. Salamat kay pa. Yes! Naanagid ko yung cellphone. Di na ko magsigig pang huwam. Mulakaw sa ko, ma. Asa man ka? Madto ko sa bungtod. Mangita ko signal. Wa mo signal din sa ato, good. Na. Hala, sige. Ayaw pagpagabi ha? O, ma. Malipay na unta ko nga na ako'y kaugaling yung cellphone. Pero mausa lagi. Kinahanglan na pa kumuhan sa bungtod aron magkasignal. Sige lang. Ang importante, naan ako yung cellphone. Di na ako magsigig pang humam. Ma, pa, bakasyon ba man? Mananghid unta ko ninyo nga muadto ko sa Davao City. Mag-unsa magkas Davao? Mubakasyon ko silang tiya na Bilma. Sa akong igsuon? O, good ma. Kay malipay ba tos tiya kung muadto ko sila ha. Nang sa mandong. Ato ni pabakasyon nun si Hernando. Sige, pagtuan na. Hernan, Pa, ayaw pa badlong si mong iyan, ha? dili boy. Kabutan ako ha. Bantay bitaw. Pauli din his ato ha? Ngawa pa'y klase. O, ma. Ang ako madining gwapo nga pag-umangkon. Uy! Dayon dong, dayon. Paminda ko tiya. Ay, pastilan pagkabuutan. Gidi mong bataa ka. Uy, nga naman di ay tuod nga ni amang ka. Gisugo kang mama ni mo? Wati ay. Kuhaan ka ng bakasyon lang ko din sa inyo kay laay kayo dito sa bukid good. Mayoy noon. Aron ako'y kauban din eh. Hinduta din silang tiya, uy. Bisag unsang urasa na, signal. Mag-Facebook ka, be? Unya, mang-add ko aron na ako'y dagang mga friends. Hala, ni-confirm sa kong ipang-add. Angel ang pangan. Murag familiar lagi na ko iyang naong. Familiar sa kanak ko, Hernan. Taga din, di ka, Jill. Taga Santa Maria man ko. Bantog ra nga mura na ko nakakita ni mo. Taga Santa Maria, sa ka? Ako, masad, taga Santa Maria, sa ko. Bantog radi ay. Oh, silingan na dita. Jill, okay ra ni mo nga samuk-samukon di ka birmi? Okay na, uy. I love you, Angel. Hernan. Muna'y tinuod, Jill. Sa sige na tog chat-chat o tawag na in love na ko ni mo.
may chance ka ko nimo, Jel. Anya akong sugton ti ka. Dili ko naman pasakitan. Di ka na mahitabo kay love mo kita ka. Ang bantay ha. Wala di. Anya, unsa man, imo na kong gisugat? Oh, Hernan. Uyap na ta. Salamat, Angel. Salamat kayo. Kumusta, Heart? Kinsi mong gi-heart, uy. Kinsa mo daylain? Di ikaw. Anong nag-heart man ka na ako? Ganahan ko nga, manaytab ka na to. Ganahan ko matawag ni mong Heart. Ang pasabot na nga, Heart ang atong call sign. Oh. Okay ra nimo nga. Okay ra nimo, Angel, nga Heart lang ang atong tawaganay. Okay na, uy. Sige. Heart ang atong call sign. Ana ba? I love you, Heart. I love you too, Heart. Ha? Last na ini mong tawag na ko. Oh, Heart. Nga naman. Di abi ako ron sa Davao City. Kay nibakasyon ako diri. Unya, mupauli mo ko hapit. Kay hapit namang klase. Mao ba? Kung nana ko sa bahay, di na ko makachat ni mo kay wa may signal sa amo good. Wa to po bungtot. Sige lang. Pag-aabot mo ko kada sa kamo kontak na ko, Heart. Ah, salamat, Heart. Yay, musta Oh. mo, Bert? Gusto naman yung bakasyon, Part. Okay na mga Part. Nalingaw ako dito sa ilang tiyo. Yay, usab mo ka, Bert? Ha? Sino usab? Gay. Nganong nausab ako nga mauram gyapon ko. Ay, usab yung Bert. Wa. Hindi ko kayo ni taas. Saba de ay. Lagi. Hindi ko lagi ka, Bert, wa. Lagi, wa. Hindi ko lagi ka, Bert, yung taas. Hindi ko yung mata, yung taas mong liog. Ah. Saba de Part ay. Wag yung lamay ng komedyan mo eh. Timing kayo, Bayranan. Nga, nauli ka. Oh, nga naman. Uy, tanong kami Laag ta. Ha? Nga naman ba eh? O kalimot ka nga hapit naman ang pista din sa ato. Naibis ko ron. Oh. Ha? Malaga. Kay naidagang ko apa ron. Sige. Mula agta ninyo. Gapa sa mga babae nga bagong abot. Uy! Sok na diha. Bay, nakoy nakita niya chicks. Sure ba? Okay. Diskarte lang mo inyo diha. Kay manginabuhi sa kug ako dre. Sige bay, kumpati diha. Dini lang ka kay nakoy ila-ilahon. Hi, miss. Hello, Pwede makigila-ila ni mo? Ako rin si Hernan. Maylin. Ikaw rin laging usa. Asam day mong uyab. Papa ko'y uyab, uy. Sure? Tinuod lagi. Papa ko'y uyab. Okay. Kung mo na, pwede din kang masayaw, no? Timing kayo, kay sweet ang music. Okay na nimo nga manayaw ta? Sige. I love you, Lynn. Unsa maning imo, uy. Panguyab na ni? Ana-ana, good. Hernan. Baladag mo ingon ka nga, preskor kay ko. Kay bago pa na nakaila. Niya, nanguyab na din ko nimo. Gani. Paspas kaayo ka. Pero, adrong gud yapon na paingon. Nga manguyab ra mo ko nimo, di ba? Nya, unsa man. May chance pa ko. Unya. Konsugton ti karon.
Dili ka ako nimo pasakitan. Ako na isa ni mo, nga panggaon tagid ka. Sige na lang, uy. Unsa man uyaw na ta? Oh, Hernan. Uyab na ta. Salamat, Maylin. Mo na niyang nyo, Lin? Oh, Hernan. Dali, dayan, diri. Ay, di na ko, Lin, eh. Igor ko nga, nihatod ni mo. So, mupauli na ko, ha? Ayaw pa pauli, uy. Di ka ni mo papauli yun? Gabiin na baya. Siba kung maunsa kasdan. Ari na lang katog. Ugma na lang sa buntag pauli. Akuan, kanang basig mo sa kuwang imong mama nga. Magpadayon kag lalaki. Nangatog naman good sila. Dali na, suda, diri. Sige na lang, eh. Katog na. Asam ko matog. Diha good sa kong katre. Unya, ikaw, asam ka to? Tapat ko nimo. Mahadlo ka na ko? Di man. Dugot taon. Sige, magtapad na lang ta. Ako yun eh. Di mo ko makatog. Kalangas ba nimo, uy? Ay, sorry. Di ko makatog, Lin. Parehas data. Di sa ko makatog. Pwede mo bakos ko ni mo aron makatog ko. Mananghit pa man ka, uy. Nga uyab naman ta. Gakos lang good. Sige ha. Magakos ko ni mo ha. Hoy, ingon ka, magkakustra ka. Ikis malaki ka na ako. Nanginit pa yun naman itong nagtapat ang itong lawas. Hernan. May nagpasapin ako sa kumpwato ni mo. Di lagi mapugulan. Maylin! Oy, bago na, oy! Buntag nung day. Maylin! Ay, ganun kay ba ni mong ibangon? Ay, hala! Kinsa ka? Ganun na ka sa kwarto sa kong anak? O ganun nagdood mo? Ma? Maylin! Ganun may kauban kang lalaki din sa imong kwarto? Kinsa nila lagi ha? Si Hernan, ma. Akong uyab. Nasa ako pa. May nahitabo ninyo? Ote? Ay, kinahanglan nga manubag ka sa gibuhat mo sa kong anak, ha? Paniyang imo mga ginikanan, kay magsabot mi kung kanus ang kasal ninyo. Ha? Kaslunan ka? Oh, Angel. Unsa mong pagkahitabo, Namugod kay babae nga gihatod. Unya dito kung makatuog og may nahitabo na mo. Og nakitaan ko si ginahan nga nagdugmi siyang anak. Mao nang ilaming ipakasal. Kinagibuhat maniniwan ako, Hernan. Ganun mo ko gipasakitan. Sa ilo ako, Angel. Ano yung imo pag-eskwela? Muundang naladyo ko yun eh. Kay makigtipo naman ako, Smilin. Samtang magpaabot mi sa adlaw sa mong kasal. Sa ato pa, magbuwag na lang ni tayo ni. Oh, Angel. Sorry kayo.
andam ng tanan alang sa mong kasal. Kinahanglan nga makikita ko ni Angel. Nganong nakikita man ka na ko. Di ba ingon ka kasunod na ka? Oh, Angel. Ugma na nga mo kasal. O niya ano nakikita man ka na ko? Bisag buwag na ta, pero friend naman gyapon ta, di ba? Oo. Nga naman di ay. Ugma na nga mong kasal. Mahimo ba nga mutambong ka sa mong kasal? Sure. Hindi na gid kapukan. Maminyo na gid ko. Ayon ka sa Angel. Ingon siya, mutambong siya sa akong kasal. Si Angel ka lang ni kanta. Kalain sa kong pati. Kasakit sa kundukan. Namati siyang kanta. Nan, okay ra ka? Olin, okay ra ka. Hindi ko mapadas akong ipati. Nainay ka na eh. Kinahanglan di na ko magkunauna ni Angel. Kay maminyo na ko karon kamay ning. Parang kailan lang buhay ko'y walang gulo. May minamahal. Gamay na lagi og kuwang. Og buto nang akong luha nga naminaw sa gikanta ni Angel. Ug sa akong nakita sa mga mata ni Angel nga gisakitan siya nga nagtanaw nako nga kaslo na. Sa pagkakaroon, focus ako ni Maylin nga akong asawa. Labi na nga may anak na mi. Dinin na lang kutob. Og dagang salamat sa pagdagad ng akong tampo. More power sa RMN. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Hubay, Liloan, Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan nga Regine. Regine, kumusta naman itong akong gisulti ni mo? Hain na to. May bawar ka na siya ba? Bitaw, nakadecide na ko, Dave. Oo, sa may desisyon ni mo. Yes. Yes? Yes. Gisugot ati ka. Uyab na ta? Oo. Yes! Uyab na mi! Woo! Ay, di na lang ko mahibong. Nga nungwa ni mo dugay-dugaya. Kay nahibaw ko nga in love yun kaayo ka ng Dave. Imong ba, na puro na lang yun, Dave. Maugani, ma. Ay, pero nga naman na ituod, nga dugay man mo siyang gisugot, nak. Aron may bawaan ako kung seryoso bagit siya diri nako, ma. Kung dili ba sa ingon anak kadali nga mapulan. O gato na lang manguyab sa laing babae. Ay, pero dak, dili biya na mao'y basihan para makaingon ka nga dili na gid magbinuang ang lalaki. Nahibaw ko, ma. Pero nahatag na nako ni Dave ang akong pagsalig. Og nahibaw ko nga dili ko magmahay. Nak, Ikaw nagmayo, ha? Ikaw, gyud. Imog gyud kong patambukon, ha? Ingunahan na mo kumupanggaan. Basin nun yung biyaan ko nimo kung mutambok na ko, ha? Dili, uy. Bisag malusyang pagka di ko mo biyaan mo. Sus, storyara na nimo kay anniversary na to karon. Dili, uy. Mo gini tinuod.
Happy anniversary, Han. Happy anniversary. Good morning, Han. Good morning, birthday girl. Ay, no? Birthday mo din ako, no? Galingawan pa ka. Magkita taon niya ha, sa paborito na tong restaurant. I-treat ka. Han, mahal man dito, uy. Ganahan ka og simple lang nga birthday celebration. Special ron yung mga adlaw. Mga sige na. Pagnganaw niya diya, ha? Kuhaon ka mga alas 11, okay? Okay, Han. I love you so much, Han. I love you too. Han, unsa ni? Surprise. Ikaw, cute. Oh, Happy birthday, anak! Ma! Happy birthday! Thank you. Han. Oh, Han. Nga ko taong nagluhod man ka diha. Will you marry me, Regine? Of course. Yes. Han, what if kanimo i-theme na to sa akong kasal? Yes, pwede kayo, Han. Bisag kung sa naging gusto nimo, mo matuman. Thank you, Han. Excited ako sa tong kasal. Thank Salamat. you. Salamat. Ako nagit ka. Dugay naman kong imo, good. Akong asawa ba? Kanindot, paminaon. Dali na, maghimo na tag-baby. Ganahan ko kaluhada yun. Amaw. Unsay resulta? Wa gihapon. Negative. Mao ba? Sorry, Han. Okay na. Lukawas ako. Han. Sa namang orasa? Wa pagin mauli si Dave. Tagdugay na kayo siyang mauli. Dili man singon ani sa una. Oh. Wa kasi mawadi ugana tungod kay hangtod karon. Wa paghapon mi anak. Mao ka. Ay, Regine. Ay. Oh. Si Kuya Marvin? Pasensya na gid kay day ha. Wa na gid ko'y nahuna-hunaan nga mapangayo ag tabang.
Kabahawa na mo gud mis among gipuy-an. Okay ra, kuya, uy. Welcome ra gid kaayo mo din ni Karina. Salamat, Regine. Dali. Ipahimutan na inyong mga butang. Oh, may nalasad nga niya mo. Aron, di sa may magbingaw din. Temporary rin nga amo, Dave. Kung makakita mig brato, mamalhin na mi dayon. Basta kay, welcome ra gid kaayo mo din hi. Salamat kaayo ninyo, Dave. Regine. Kuya? Ngano man ka? Ngano na kinuktok man ka diha? Wa pa gani may makapahimutag tarong day. Ang mabdos pag sa Karina. Uy, mao ba? Okay ra na, kuya, uy. Blessing na ang bata. Kami gani, gusto na kayo makaanak pero wa kami hatagi. Maayo man mo kay... Maayo man ang inyong kaimtang. Sige lang, kuya. Andam ra gid kayo ming mutabang ninyo, kuya. Aray! Regine! Oh, hala. Naon sa manos, Karina? Uy, basig mga anak na. Dali, dadon ako sa ospital. Pasensya na gid kayo ha. Nga kamo pa mo na di sa ospital. Pero sige lang day. Magdali ko kuli inig out na ko. Okay ra, kuya, uy. Kami rin bahala ni Karina. Saan naman ang orasa? Wa pa man maabot si kuya. Hello, kuya. Salamat kay nanawag na kitahon ka. Asa naman ka? Si Regine, Oh, kinsa ni? imong number mo katapos ang itawgan sa biktima. Biktima? Ngano? Naunsa man lang akong kuya. Adisga siya sa motor. O wala na siya. Unsa? Karon nga, wala naman si kuya ni mo. Kita na lang mo mo sa sa bata. Onya si Karina? Oh, siyempre, ano sa uban na to? Siya man may yunahan. Sige. Tilisan ako sila pwedeng pasagdan. Labi na ginang akong pag-umangkon. Nakatuog man di ko din isalaw eh. Tempa. Nganong ngitkit man kayo din eh. Hain man si Dave. Dili sa di ko! Nga naman rin si Karina. Kisa may kasturya niya. Ilong pagtingog na yan at tingogin mo to. Ilagin ako pwedeng padang imo apelido sa bata! Ako siyang anak. Na di mo ipadang ako pelido. Anak? Unsay imong anak, Dave? Regine? Regine? Unsay buti pa sa butani? Ikaw mo'y amahan sa bata? Dili si Kuya Marvin? Regine, pasaylo ako. Tubag ako, Dave! Sorry, Regine. May nitabo na namo ni Karina. Ug napababdusan ako siya. Salbahis ka! Salbahis ka! Regine, sorry. Pero si Karina na ang importante na ko karon. Siya mo'y inahan sa kong anak. Panglayas mo! Re- Panglayas mo!